Gidaig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iyang sona ang usa ka Davaoenya gikan sa Davao Oriental nga nag-first place sa licensure exam for teachers ni atong bulan sa Marso. Ani report ni Kent Abrigana. 35 sa mga top notcher ng sari-saring mga board exam na idinaos nitong nakalipas na 2 taon ay nagmula sa mga pamilya na benepisyaryo ng 4Ps. Ilan sa kanila ay si Teacher Kane Jevy Cervantes ng Davao Oriental na nakakuha ng number 1 sa licensure examination for professional teachers. Special mention ang Davaoenya teacher nga si Kane Jevy Cervantes sa ikatulong State of the Nation address adlong Lunes. Kinihuman rank 1 sa licensure exam for teacher sa elementary level si Kane nga dunay rating nga 92.40%. Si Kane lakip sa 20,890 nga nakapasa, gikan sa 44,764 ka individual nga nag-take og exam ni adtong bulan sa Marso. Nagdako sa katiil Davao Oriental si Kane, kauban ang siyang paniini ka mga igsuon. Gani, sayo nga namata sa kapobrehon si Kane. Ang iyang amahan usa ka mag-uuma, samtang ang iyang inahan nagatiman og binuhing hayop. Hinoon, nakalingkawas matod pa siya diyang nahimo siyang beneficiary sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps. Migraduar si Kane sa kursong Elementary Education Magna Cum Laude sa Davao Oriental State University Katiil Extension Campus niadtong milabayng tuig. Gani, adunay mensahe si Kane ilabi na sa kabatan-unan nga naglisod sa pag-eskwela tungod sa kapobrehon. Sa lahat po ng mga 4Ps beneficiaries ngayon at lalong-lalo na po sa yung mga batang nag-aaral ngayon, minsan parang mawawalan ka na ng pag-asa kasi feeling mo parang like ang hirap i-break ang cycle of poverty lalo na pag wala kang generational wealth. Pero po, para po sa mga 4Ps beneficiaries, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Tapos, kasi po, it's really possible po to get out of our situation, to get out of the situation, to get out of that very difficult situation as long as po na we work hard enough sa mga goals. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.